Maayong buntag, GCAF. Happy New Year sa matag usa ka nato, no? Salamat kayo sa Ginoo nga diin 2022 na gayud ug mao kini ang pirmirong Domingo sa bag-ong tuig. Og nalipay kayo ko kay murag ako'y nakauna, Pastor Joe, og si Pastor David murag nakauna ko. Salamat sa Ginoo niini, no? Dili ni siya ingon nga swerte-swerte, di man ta mo tuan ang swerte-swerte. Kun dili kabubuton gyud ni sa Ginoo nga bisan og salamat, to God be the glory nga kanang bag-o ra mi naabot gahapon. Pero nalipay ko sa Ginoo kay murag naka rejuvenate na refresh me kay kini laging mga reunion makahatag biya pud ni og kalipay, no, sa atong kasing-kasing. Matod pa nila na ako noy duha ka klaseng biyahero niining kalibutan na. Ang pirmiro kay kadtong ma-enjoy sa pagbiyahe, no, kanang magtan-aw-tan-aw, maglingaw-lingaw, maghapit-hapit, no, og unsay mahapitan, ma-enjoy sa pagbiyahe. Ang ikaduha kay mauna ako nga kinahanglan maabot dayon, no, kanang kung unsa gani ang ako ang kwintada sa unsa oras maabot, dapat maabot gyud na. Kay ug dili murag magsugod na kog kalipong, no, kasukaon na dayon, mao nang way hapit-hapit. Akong misis kay kadtong una, mao nang pag makakita na siya marang sa dalan, moingon gyud na siya mohapit ta. Unya ako kay murag ganahan man ko nga maabot dayon kung asa ko padulong, mao nang murag kabalo ko nga murag naglain to ang ihang kasing-kasing gahapon nga wala mi nakahapit og marang. Manang basin og mupalit na lang kog marang ani na barato ra man siguro sa kugon, no. Pero katong pagwali nato miaging Domingo kabahin sa pagtuo, aduna koy kanang reflection nga naabot sa akong huna-huna og kasing-kasing. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay napanlalanginan gayud ako sa pagwali ni Pastor Joe ni sa miaging Domingo. Bag-o ra bagyud to Christmas, no? Belated Merry Christmas sa ato ang tanan. Ug nakita nako sa kaning amo ang pagbakasyon pipila ka adlaw nga miagi. Ang ato adayng pagtulun-an karon makita sa Hebreo 11:4 ug ako akining gitituluhan nga ang mga pagbakho sa mga matarong. Dili lang gyud ni siya ordinaryo nga paghilak, kundi pagbakho gyud ni kanang gaswagit bagyud ba nga paghilak. Mao ni ato ang istoryahan kay connected ni siya sa kadtong wali kabahin sa pagtuo. Kadtong miaging Domingo, aduna ko'y pagpamalandong kabahin sa pagtuo nga ako ang na-relate sa amo ang pagbiyahe, pagbakasyon. Una gyud nga ako ang nakatunan kay kining ato ang pagtuo nagagikan og nakagamot kini siya sa dili lang unsay ordinaryo, kundi nakagamot ni siya sa pulong sa Dios. Dili lang siya small letter P, kundi big letter P. Not only the word of God that is written, but the word of God that is the Lord Jesus Christ nga nahimong tawo. Nakagamot ni siya og nagagikan ni siya niini. Ikaduha nga ako ang napamalandungan, kining pagtuo nga sa matarong or tininuod nga pagtuo, nagdala kini og paglaom nga unsa man ang imong kahimtang karon, dili na siya mulungtad igsuon. Karon lang na, kay wala may permanente ni ining kalibutan na. So nagdala ka na og kamatuoran nga dili gyud ni magpermanente ning ako ang kahimtang. Ug ikatulo nga pagpamalandong nga ako ang nabatunan kay kining pagtuo nga anaa kita diha kang Ginoong Hesus, nagdala usab kini og kasiguraduhan mga igsuon nga naa ang kamot sa Dios sa ato ang kaugmaon, or ang atong kaugmaon naana siya sa kamot sa Dios. So dili kita mabalaka o mahadlok sa kaugmaon
kay kining tanan naaman sa Dios ug ang kabubuton sa Dios maoy matuman inig ugma damlag. Mao kana ang atoang kasiguraduhan. Na ako mga igsuon, isip kanang biyahero nga gusto dayon maabot, dili ko malingaw sa biyahe. Labi na og dili ako mag-drive kay malipong man ko. Uban sa ato dagaton, no? Dalanon, ako dali man ko malipong. Pero ang ako ang pagbiyahe, naa kanay kasiguraduhan nga pag moabot gay ko sa akong padulngan, malingaw gyud ko. Ma-refresh ang ako ang kalag kay makakita ko sa ako ang pamilya. Makaistorya-istorya sigurado ko ana nga pag-abot nako sa balay naa akong mama naghulat kanako. Ang ako ang mother-in-law naghulat kanamo. Ang mga igsuon ni Bunbun o ang ihang tibuok pamilya nga malipayon kaayo, no? Kanang ang tingog bitaw maabot sa pikasilingan, no? Ingon ana, maabot na gyud na, sigurado gyud ko. So bisan og unsa kakapoy ang biyahe, bisag unsa ka dili ko ganahan kay malipong man ko, ako anang agwantahon kay inig kaabot nako didto, sigurado man ko nga adunay kalipay nga moabot sa akong kasing-kasing. Mga igsuon, ang pagtuo nato sama ingon ana. Matud pa sa usa ka theologian nga si Graham Cole, nag-ingon siya nga ang pagtuo kuno, ang contrast ana niya duha ka butang. Una, ingon sa Biblia, kahadlok o kabalaka, mao nay opposite sa pagtuo. Klaro na gisulti bitaw ni Jesus nga unsa may madugang sa imong kinabuhi kung ikaw magsigig kabalaka, madungagan ba nag-usa ka adlaw? Madungagan ba na ang imuhang salapi? Madungagan ba ang imong kinabuhi kung sige kag kabalaka o kahadlok? Dili. Maunang ang punto ni Jesus, ang ato ang pagtuo dapat naa kaniya. Ikaduha pod, nagsulti pod ang 1 Korinto. Ikaduhang Korinto 5:7 nga ang usa kuno ka Kristohanon naglakaw kita diha sa pagtuo wala sa unsa panlantaw. We walk by faith and not by sight. So two contrast of faith is fear and sight. Kining tawhanon nato nga panlantaw, tawhanon nato nga linihukan, tawhanon nato nga panghuna-una, reason og logic, mao kanay opposite of faith. Dili mga igsuon ang pagtuo, dili siya unreasonable. In other words, dili contrast sa faith ang reason. Wala man nag-ingon ang Biblia ni ana nga kana bitong pagtuo nga muambak lang kang wa ka kabalo asay padulngan, blind faith they call that. Ambak ka didto sa kawanangan nga wa ka kabalo unsab sige lang na ako'y pagtuo, dili ingon ana mga igsuon. Kundili nakagamot kini sa ato anang nakatunan sa libro sa Hebrehanon nga si Jesus, our great high priest. Our great high priest, naa kaniya ang ato ang pagtuo. Maunang bisan unsay ato ang giagian karong panahon na. Bisan unsa kalahom ang mga kasakit nga imong giagian sa year 2021. Kung ikaw anak sa Dios, ang imong pagtuo na og lig-on kaniya, mura ra nagbiyahe. Usahay malipong ta. Usahay maghuna-una tag dugaya maabot. Kanus man ni mahuman ang akong kalbaryo. Kabalo ka nga inig-abot nimo kung asa ka padulngan tungod kay nakagamot diha kang Ginoong Hesus, our great high priest. Gisulti sa Hebrehanon 2 ug 1 nga siya Dios. Dili siya ordinaryong tawo, labaw pa siya kang Moises, labaw pa sa mga propeta, labaw pa sa unsang mga pari kay ang gigikanan nila didto man kang Aaron nga daghan og pagkulang, daghang sala si Aaron
ang atong high priest nga si Jesus nagagikan kang Melchizedek. So klaro, sigurado, adunay paglaom, adunay kasiguruhan nga unsay atong giagian, dili kana mulungtad. Naa kitay paglaom nga inigabot anang adlaw ug madamlag, adunay kalipay nga dili nato masabtan pagbalik ni Jesus, unsa may ato ang panginahanglanon, unsa may atong mga pag-ampo karon, unsa may kakulangon sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing, naa si Jesus nga motagbo niya ng tanan. Maunang pagsulti sa magwawali sa Hebrehanon, kabahin sa pagtuo, ang una gayod nga iyang example kay kining ato ang first children nga nahimugso niining kalibutana, anak ni Adan og ni Eva, nga ginganlan og si Abel og si Cain. First example, ato aning lantawon mga igsoon, kay excited kaayo ko ani, nya moambak kita sa libro sa Genesis og lantawon nato unsay atong makatunan niining istorya ni Abel og ni Cain. Nagsulti ang bersikulo 4, usa lang ka bersikulo ang ato ang pagatun-an karon, although pag-ambak nato sa Genesis, taas-taas siya. Nag-ingon ang bersikulo 4, tungod sa pagtuo ni si Abel mihalad ngadto sa Dios, sa labaw pa ka hinalangpon nga halad inihaw kaysa kang Cain nga pinaagi niini siya nahiuyunan ingon nga tawong matarong nga gipahimatud-an sa Dios diha sa pagdawat niya sa iyang mga halad. Siya patay na, apan tungod sa iyang pagtuo, siya karon nagasulti paghihapon. Kining usa ka bersikulo igsuon, puno kini og lawom kini og mga pagtulunan og daghanta og mga pangutana. Siguro og lantawon nato kini ang bersikulo nganong ginganlan man si Abel nga adunay pagtuo. Unsa may kalabutan niini sa iyang halad inihaw. So daghang mga pangutana. Nganong si Abel og si Cain man ang una nga example sa magwawali sa Hebrehanon, nganong di man si Adan og si Eva. Nganong gisultihan man si Abel nga tawong matarong, daghan kay tag pangutana. Maunang muambak kita sa libro sa Genesis kapitulo 4. Mga igsoon, ablihi ang inyong Biblia sa Genesis chapter 4. Si Adan og si Eva niining panahona nahuman na ang pagkalaglag nila, unya nisulti na ang Dios kanila sa mga tunglo. Pirmirong nahitabo kay nakigrelasyon og nakighilawas si Adan sa iyang asawa, unya nakaanak siya og duha, ang gisulti lamang si Cain og si Abel. Kabalo man ta nga daghan gayod og mga kaanakan si Adan og si Eva, apan kining duha maoy giklaro niining pag-istorya sa Genesis chapter 4 kay aduna kini importante nga hisgutan si Moises nga maoy nagsulat sa Genesis. Chapter before that is ang kalaglagan, the fall. For us to understand og unsay nahitabo kang iba niining panahona og kay Adan, ato ang lantawon kung unsa man kadtong mga tunglo nga karon gibati na ni Adan og ni Eva, no? Ang mga tunglo sa pagkalaglag. Number 1 niini sa bersikulo 16 of chapter 3 sa Genesis. Nag-ingon ang Dios tungod sa pagpakasala ni Adan og ni Eva nga ang babayi aduna nay kasakit sa pagpanganak. So maunang pagpanganak niya kay Cain ug kay Abel, grabe ang kasakit nga giagian ni Eva niadtong panahon na. Ug bisan hantod karon aduna kana nga kasakit sa ato ang mga kababainhan. Kang Adan usab ang gisulti sa Dios, ang lalaki adunay dakong pagpaningkamot tungod sa yuta nga natunglo. Trabaho na. Trabaho. Maunang ato ang mga kalalakinan dinhi nangitom na lag sigig pagpanarbaho aron makakaon. Ngipon na lang og kalimutaw maoy puti, no?
kay tungod grabe ang labi ng mga farmers nato, atong hinigugmang mga farmers, mao gyud na. No, pagpanarbaho aron lang makakaon. Apan napoy bisan sa tunglo, naay gihisgutan nga paglaom nga gitawag nga pinakaunang ebanghelyo, or they call it the proto-evangelium. Proto-evangelium in verse 15. Nagsulti kini og ingon ani. Og ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala sa serpente og sa babayi. Og sa taliwala sa imong kaliwat og sa iyang kaliwat. Kaliwat sa serpente og kaliwat sa babayi. Ang kaliwat sa babayi, siya'y magasamad sa imong ulo ug ikaw magasamad sa iyang tikod. Gisulti kini siya as proto-evangelium kay mauman kini ang unang pagpanag-an nga adunay usa ka kaliwat sa babayi nga siya maoy mudugmok sa ulo sa serpente. Pasabot niini, mao siya ang magdala nga madugmok usab ang sala ug ang resulta sa sala nga mao ang kamatayon. Usa ka kaliwat sa babayi, mudugmok sa ulo sa serpente. Apan mubalos ang serpente, or dili pa madugmok iyang ulo kay lisod pod unsaon pag pangit sa tiil kung dugmok na ang ulo. So muna siya og dugmok musamad sa tikod niining kaliwat sa babayi. Nga ang pasabot kay kining kaliwat sa babayi, siya maoy mupasan sa tanang mga samad ug kasakit ug resulta sa sala nga mao ang kamatayon. Singular iyang kaliwat, an offspring. Usa kini kahulagway sa umaabot nga Mesiyas nga gihulat pa karon sa mga Hudiyo apan kita nahisigurado na nga naa diha kang Ginoong Hesus. Pero sa panahon ni Iba, ang hunauna ni Iba, kining ako ang offspring, basig makita ni nako. Wala siya gahulat o dugay pang panghitabo. Basi na kini kang Cain o kang Abel or kinsa ba. So nining panahon na agian na ni Iba ang tanang mga tunglo o kadtong promise sa usa ka kaliwat. Iyan ang gihulat, in other words. So sa Genesis 4 versikulo 2, didto natawo si Abel nga igsuon ni Cain nga siya magbalantay sa karnero ug si Cain mag-uuma sa yuta. Importante ni natong lantawon ug unsa dayoy nahitabo. Bersikulo 3 nagsulti kanato, ug sa nagairog ang panahon nahitabo nga si Cain nagdala gikan sa mga abot sa yuta usa ka halad kang Jehova. Ug si Abel nagdala usab sa mga panganay sa iyang mga karnero ug sa mga matambok niini, ug gitamod ni Jehova si Abel ug ang iyang halad. So adunay paghalad. Mga igsoon, nganong nagdala mag-offering si Cain ug si Abel? Ang pagkalaglag, mga igsoon, nag-create siya og infinite rapture or pagkasamad og hilayo sa relasyon sa tawo ug sa Dios. Nawala ang imahe sa Dios sa tawo, murag natulibagbag lang, tawag nilag distorted, marred, or warped. Nga bisan og adunay sala sa kasing-kasing sa tawo, mangita gihapon ang tawo sa Dios. Maunang si Adan og si Eva, or si Abel og si Cain niining panahona, bisan ana na kanila ang resulta sa pagkalaglag, muduol gihapon sila og nangita sa Dios, pinaagi sa ilahang offering. Lantawon nato, mga igsuon, unsa man gyud ang halad ni Cain ug ang tambok nga halad ni Abel. Kay matud pa sa uban nga, kini ang Dios nangita manggod og karne. Dili manggod, wala manggod nangita ang Dios og utanon.
So mao nang kang Cain maoy gidawat, wala kang Abel. Murag kadto sigurong ganahag litson, murag muuyon siguro taana. Pero karon murag bidli na lang taon ang litson, mga igso, no? Bidli na ang litson pero mukhaon man gyapon. Lami gyapon. But if you look closely to the text, gidescribe ba mga igsoon ang klase sa halad ni Cain? Murag wala. Gisulti didto nga naghalad si Cain og usa ka halad. Wala gi-specify. In the NIV version, nagsulti didto nga Cain offered some fruits. Some fruits. But for Abel, kadtog yung kinamaguwangan, unya kinatambukan or ang tambok sa kinamaguwangan, mao gyud toy iyahang laslas unya gi-offer niya sa Dios. Unsa may kalahian mga igsoon? Well, if we look at Cain, siguro ni adtong panahon na pagkakuha niya sa iyang ani, wow, grabe ka sada tambok pa siguro kayo ang yuta ni adtong panahon na wala pa naabusaran. Mao nang daghan kay siyag tambok nga mga vegetables and fruits. First thing siguro that came into his mind, asa may ako ang kaunon niini nga lami. Or siguro unsa man diri akong ihatag sa akong mga igsoon, unsa man diri ang ako ang ipamaligya sa akong ubang mga igsoon aron makakwarta pud in taon ko. Pagka kitabo na nga nahalin na tanan or naay nabilin sigurong ginagmay diha, nakahinumdom siya, uy, simba man di ay ugma. Kalimot ko da. Unsa may akong ihalad? Uy, to ara. Na ay bilin-bilin. Murag wa may mudawat ani kay katunga bulok, katunga murag uki-uki pa. Ako lang ning italikod gamay para murag himsog gihapon lantawon lami. Igsoon mao kanay gidala ni Cain didto sa Dios. Ang iyahang salin-salin or the mediocre average sakto na. Pwede na ni. Pwede na ni nga halad sa Dios. Let's look at Abel on the other hand. 6 months ago or 3 months ago or 9 months ago, di man ko kanang magbalantay karniro. Pero pag panganak sa iyahang anay nga karniro, anay ba nay tawag anang karniro nga ingon ana? Murag di man siguro. Baboy man ang anay. Pag gawas gyud pinakauna ni gawas nga karniro, iyang giingnan kini para sa Dios. 6 months ago, the worship of Abel started already. It didn't start during that day. It started months ago, paggawas ni ining kamaguwangang karniro. Kung imong huna-hunaon mga igsoon, wag yung kay madawdaw aning kamaguwangan. Kay imo maning ihalad sa Dios, sunugon man kini. So kung pwede man galing din na nimo pakanon or igo na lang nga mabuhi hangtod sa time nga imo nang ihalad. Apan si Abel iya kining gipakaon dili lang lamaw og tahop pids gyud mga igsoon nga ning resulta sa tambok. Adunay tambok nga nigawas ni ining kamaguwangan. So it's not a one-time worship that happened. It was a constant worship to the Lord. Ako aning pakanon, matag adlaw, day in and day out, because this is for the Lord. And when the time when worship happens, tambok ang gihatag ni Abel didto sa Dios for 6 months or 9 months or 3 months, iya kadtong gialagaan aron ihatag sa Dios. Mga igsoon, kining istorya ni Cain og ni Abel dili kini kung unsay halad, no? Karne ba or utan nga dawaton sa Dios kundili sa kahimtang sa kasing-kasing sa nagdala sa halad. Abel was found to be righteous, matod pa sa Hebrewanon 11:4.
Kay nga naman, anaaman kaniya ang iyang pagsunod sa pulong sa Dios or sa sugo sa Dios sa pagsimba ug dili lang ordinaryo nga pagsunod. Makita nimo ang pagkahigugma niya sa Dios nga bisan og wala siya'y madawdaw ni adtong karniruha. By faith kabalo siya nga ang pagkalipay ug ang pagsimba sa Dios mas importante kaysa halin sa akong mga karniro. Mas importante ang ako ang pagsimba ug ang Dios nga mahimaya sa akong kinabuhi kaysa katambukon sa ako ang pitaka, kabag-on sa ako ang bulsa. Mao kanay naa sa mindset ni Abel niining panahon na, mga igsoon. Mao nang gisulti ni Pablo sa Roma 12:1, busa ang yuon ko kamo mga igsoon, tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan og hinangpunon sa Dios. Ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. It's not about the offering, but it's the heart of the one who offers to the Lord. Kay og ikaw naa didto samtang si Cain ug si Abel nagsimba, naa siguro ka galingkod didto layo gamay, galantaw ka ni Cain ug ni Abel, musulti gyud kag believe gyud ko aning mga igsuuna. Gasimba sa Dios, gahatag og offering sa Dios. Murag wala kay makita nga dili mao. Kung sa panahon siguro sa praise and worship, si Cain ug si Abel nagwarawaras ilang mga kamot. Sa panahon sa pagsimba, nangabli sa ilahang Biblia. Say kita nakalimot na kay tagdalas atong Biblia, no? Musimba ni sila panahon sa Domingo. Ang problema kay ang pangadlaw, adlaw nga kinabuhi, gikan sa Lunes hantod sa Sabado, the consistency of their faith in the Lord, diha na to makita kung unsa gyoy tinuod nga pagsimba. Mga igsoon, ang pagsimba dili lang mana sa panahon sa Domingo, dili lang na panahon sa praise and worship nga gawarawara kas imong kamot, kundili it's a matter of lifestyle. Day in and day out, ang pagsimba connected ka na sa imong pagtuo, nga bisan sa kalisod sa kahimtang day in and day out. Padayon ba ang imuhang pagtuo sa Dios? Padayon ba imong pagsalig nga sa iyahang pulong, maabot ra lagi ang adlaw nga ang Dios mao'y mo vindicate kanako? Nga bisan og dili nimo mahulagway imong kahimtang, apan ang Dios nimo sigurado man. Ang Dios nimo maumay Alpha ug Omega nga gisulti sa pulong. Siya man ang dili matarog nga Dios, the all-consuming fire. Naa ba na, makita ba na, day in and day out sa imong kinabuhi? Maigsoon, para kang Abel, ang halad ni Abel nagpakita sa iyang dakong gugma sa Dios. Ang iyang gugma sa Dios nag-usab kaniya sa kinabuhing matarong. Gideklara siya sa Hebrehanon 11:4 nga siya gipamatud-an sa Dios nga matarong tungod sa iyang halad nga gihatag diha sa pagtuo. Ug ang iyang kinabuhi nga matarong nagagikan kini sa grasya nga iyang nadawat, nga aduna siya'y tinuod nga pagtuo sa Dios. Ug lantawon nimo si Cain, mga igsuon, makita man nimo ang iyang kasing-kasing sa mga sunod nga mga bersikulo. Kadto bang nasuko na siya? Ako ba tong gibutang? Wala pa. Pero kadtong nasuko na si Abel, ingon sa Dios kaniya, nganong nasuko man ka Cain? Nganong ang imuhang countenance nahugno man? Wala ba ka kabalo, Cain, nga kung buhaton lang nimo
ug unsay matarong. It's not about the offering, but it's the heart of the worshiper. Kay naa si Satanas, naghulat kanimo like a roaring lion, nag-ingon ang Dios. Ug tinuod man, tungod sa kasing-kasing ni Cain nga wala gayud na higugma sa Dios. Religiously siguro, simba ko. No, adto ko simbahan. Or tungod kay bagong tuig, swerte man siguro moadtog simbahan mo, no, moadto kog simbahan. Or basin unya og ako ning ihatag sa offering. Uy, kadawat niya kog bonus ni Lord next month. Uy, pwede man na siya mahitabo. Apan ang problema kung kana ang motibasyon sa pagsimba or paghatag, pag-offer. So si Cain, mga igsoon, klaro na daan ang iyang kasing-kasing diha sa pulong. Unsay nahitabo? Gikan sa ordinaryong kumpiyansa sa iyang spirituhanong kinabuhi, ni resulta nga iyang giilad, iyang igsoon si Abel, adto ta, laag ta brad, na ako ipakita nimo, lingaw kay didto brad, na ay dakong kabayo didto nga akong nakita, wa pa kakakitaan eh. Adto sila didto sa unahan, og didto, gibunalan ni Cain ang iyang igsuon hantod na matay. So from an ordinary heart of kumpiyansa sa spirituhanong bahin, nahitabo nga namakak si Cain, nangilad si Cain, gisalikway niya ang pagstorya or pagsulti sa Dios kaniya, hantod na himong murder, patay ang igsuon. I call it the sin spiral towards death. Kahinumdum mo og kinsay karakter sa Biblia nga pariho ana. Si David, kahinumdum ta? Katong si David ug si Bathsheba, kani manggong manglili na ay naligong bayi ng lili. Unsay una niyang sala? Uy, kumpiyansa pod. Matod pa sa pulong sa Dios, when all the kings would go to battle, asa man si David? Ay, nagpaharuhay dito siyang lami kayo nga castle. From an ordinary sin of kumpiyansa sa spirituhanong bahin, it fell down a sin spiral of death towards lying, manipulation, towards sexual sin, to a point of murder. Unsay kalahian ni David ug ni Cain sa panahon nga sila nakakaplag sa ilahang mga sala. Si David pinaagi kang propetang Nathan, gisultian siya nga, ikaw to, Haring David, ikaw ang makasasala. Si David, iyang gigisi ang iyahang pagkaanindot nga mga sanina, ug minghapa siya atubangan sa Dios, ug pila ka mga adlaw nagpuasa siya tungod sa iyang paghinulsol sa iyang mga sala. Si Cain, naunsa man? Wala. There was no sign of repentance or remorse. Aduna ang pagtunglo, apan wa mangyud misulti nga, Dios, pasaylo ako. Siya ni padayon siyang kinabuhi, nagtukod pagani siyag syudad. Matod pas usa ka writer, a city is where the plight of human ambition exists without God. Ang tanang mga kamaayo sa tawo, ingenuity of man, the greatness of man is seen in the cities, skyrise, engineering, and all, tsada kayo, without God. For Cain, you see his heart. Well, maybe in the first place, wala gyud ang iyahang pagtuo sa Dios. It was only a matter of religious duty. Buhat lang ko ani, kay maumay gitudlo ni mama ug ni papa.
maumay akong naandan, or basin swertihon ko, na ako'y panalangin kung ako akining buhaton. Which is why in Hebrews 11:4, tungod sa pagtuo si Abel, mihalad ngadto sa Dios, og labaw pa kahinalangpon nga halad inihaw. Not about the offering, but about the heart of the one who offers. Nga pinaagi niini na hiuyunan ingon nga tawong matarong, a righteous man, nga gipahimatud-an sa Dios diha sa pagdawat niya sa iyang mga halad. Tinuod man si Abel namatay. Niingon ang Dios, Kain, unsa may imong gibuhat, ang tingog sa dugo sa imong manghod, akong nadunggan paghihapon. That is in Genesis 4 verse 10. Gisulti balik sa Hebrehanon 11, nga tungod sa iyang pagtuo, siya karon nagasulti paghihapon. Brothers and sisters, bisan hantud karon, the cries of Abel, dungog gihapon sa Dios. Unsa may pasabot niini? Well, we know bisan pa sa libro sa Hebrews, the book of Hebrews, that God is the God of righteousness and justice. Si Abel namatay, bisan siya minatarong diha sa pagtuo, siya namatay. Niswagit si Abel of justice and righteousness, tungod kay kabaluman si Abel nga ang Dios nga iyang gialagaran is the God of justice and righteousness. And he asks for it. Ug sa diha-diha ang righteousness and justice sa Dios, gipakita niya pinaagi sa pagtunglo kang Kain. Pero kabalo ba mo mga igsuon, nga daghang mga santos, mga matarong nga tawo, sukad sa una hantod karon, wa gihapon naka-achieve og justice. Sila gitamas-tamas, sila bisan gipatay. Ug hantod karon nagswagit sila nga, Lord, kanus aman nimo ipakita ang imong hustisya. Naamana sa pinadayag 6 Gs. Mga santos nga nanagsinggit sa makusog nga tingog nga nag-ingon, O labawng magbubuot nga Ginoo, balaan ug tinuod, unsa ba kadugay ang dili panimo paghukom sa mga nanagpuyo sa yuta ug pagpanimalos batok kanila tungod sa among dugo. Throughout history, there had been martyrs of the Lord nga gipatay in cold blood tungod sa ilang pagtuo. Wala gyud sila misalikway kang Ginoong Hesus kay kanang robust man ang ilahang pagtuo diha sa Dios. Bisan siguro ikaw karon igsuon, daghang panghitabo sa imong kinabuhi kay tungod Kristohanon ka, nahimo kang gibiay-biay. Gisalikway kas imuhang pamilya, nawad-an kag trabaho, o gibiay-biay kas imong barkada nga brad, sa una lingaw man kaayo ta, karon dis-a naman ka. Nganong nag-alayb-alayb naman ka. Tanan klaseng pagtamas-tamas, tanan klaseng binuang, or bisan man gani, aduna kitay kaila, mga misyonaryo dito sa Africa or sa Middle East, even Christians in North Korea who die because of their faith. And up until now, they are crying. David at one time niingon siya, Lord, kano sa manimo ipakita ang imong ipresensya, ang mga kaaway nako o Dios na dato man. Sometimes in our cries to the Lord for justice, for righteousness to happen, sahay di man mahitabo. And we wonder,
ngano manoon kadtong mga dautan maumang kunoy hinuon maoy ni dato ug kita nagkagidlay man atong kinabuhi. But the story of Cain and Abel tells us of this truth, mga igsoon. Ang Dios sa hustisya na minaw sa pagbakho sa mga minatarong diha sa pagtuo. The Lord hears you, brother and sister. The Lord hears you, my brother and my sister. Kabalo ko nga daghang mga butang nga nagakahitabo sa imong kinabuhi, nga usahay di nimo mahulagway, di nimo masabtan, but the Lord hears you when you pray. The Lord hears you when you pray, when your prayer is done by grace through faith in the Lord. Kung na ang pagtuo nga bisan lalom ang mga pagbiay-biay sa mga tao, di gihapon ko magpadala sa akong mga unod-nun nga mga desires for revenge, to do something nga sayon, kundili na diha sa Dios nagasunod ko sa iyahang mga pulong. The Lord hears you. And those who have died in being a martyr diha sa pagtuo sa Dios, the Lord hears them. And there will be a day of reckoning. Kay atong Dios, siya man ang Dios sa hustisya, God of righteousness. And for us to wait upon the Lord, that is an act of faith. Diha ang pagtuo ni Abel nakaangkla. The Word of God, Jesus Christ, our High Priest, the Alpha and the Omega, our God. Siguro tinuod maning gisulti sa Roma 8:18 sa inyo ha, no? Nga aduna kamoy pagantos niining panahona. Ingon si Pablo, giisip ko nga ang mga pagantos niining panahona karon dili takos ikagtandi sa himaya nga igapadayag raon niya kanato. Diha ang ato ang pagtuo, diha nato iangkla mga igsuon. Nga ugma damlag naay padayag kanato nga panalangin gayod nga dili ikatandi, dili ikakumpara sa unsa mang mga pagsulay nga imong giagian karon. Ug kabalo mo, dili lang na siya ugma damlag. Kay bisan karong panahona mga igsuon, luyo sa pagsulay, kasakit, pagbiay-biay nga ato ang giagian, usahay aduna pay pangutana nga Lord kadto siya, kabalog yug ko nga naagyud toy under the table perminti nga nagakahitabo. Friends from the government, teachers nga kabalugayod sa unsay pamaagi niining atong panggobyerno. And sometimes we wonder nga nganong siya man Lord na may high is, guwapo naman kaayog sakyanan. Ginoo ako, padayon ko nga nangabudlay og tininuod, gatuos imong pulong, nganong inani pa man gihapon ang nagakahitabo. But the Lord assures us through Paul in Romans 8:38-39, kay maksaligon ako nga walay kamatayon o kinabuhi o mga manulunda o mga punuan o mga butang karon o mga butang o malabot o mga gahom o kahabugon o giladmon o bisan unsa diha sa tibuok kabuhatan nga arang makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios, sa gugma nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo, nga bisan luyo sa imong pagsulay karon mga igsoon, ang gugma sa Dios naa kanimo labi na kadtong nagtuo diha kang Ginoong Jesus, ug way makapahimulag kanimo ni ana. Kabalo ko nagselebrar kita og New Year, daghan og nalipay, daghan ato ang pagtuo og paglaom nga karong year 2022 aduna kitay daghang panalangin nga makita ikumpara sa 2020 ug 2021. Kung kita nagsadya siguro karong 2022 kabalo mo mga igsuon nga naapod tay mga igsuon sa pagtuo karon nga ang ilahang year 2020 bugat.
Uban siguro sa atong mga igsuon naamoy kaila nga nag-spend sa ilahang New Year didto sa COVID ward. Naatay mga igsuon siguro nga hantod karon wala pagihapon naka-recover financially, emotionally with the COVID pandemic nga atong giagian. Knowing nga naa na po'y Omicron that is coming. And we have brothers and sisters nga nawad-an og kauban sa pamilya, hinigugma sa pamilya. One of that, my brothers and sisters, kaya nga tong igsuon nga si Lemuel ug si Faye, the Miano family. They are in General Santos right now, mourning for the loss of their father, si Pastor Miano. And we are praying makavisit Manila siguro tomorrow to mourn with them during this time. But one of the things that I heard from Lemuel mismo, which gave me a heart of kanang na-assure ko sa iyang dako kay nga pagtuo sa Ginoo. And as a family, they are really serving the Lord faithfully. Niingon siya nga, yes, subo man. In fact, wala man niya naabtan ang iyahang papa. Ang iyahang papa wala man nakakita sa iyahang mga apo. Kay bisan og gihulat sila, wa man gyud sila nakaabot. But he was assured. His faith was firm. Ingon siya nga gusto unta namo nga taas pa ang kinabuhi sa akong amahan, pero kabaluman mi nga ang plano sa Dios mas maayo gayod kaysa amo ang plano ug plano sa tao. May God's will be done. And you see those kinds of prayers and utterances of faith, mao kadto mga igsuon, ang grabe gayod mo ni gisultihan gistorya sa Hebrews chapter 11. Nga dili nimo makita karon apan you have the assurance because of the word of God, because of the Lord Jesus Christ. It's not a blind faith. It's a faith that is true and real, reasonable nga faith, because it is anchored in the Lord Jesus Christ. As we face year 2022, I pray nga we will have this kind and we will long for this kind of faith. A faith that trusts in the Lord no matter what. Kay bisan og nagkagidlay na ta, kabaluta nga ang imuhang pag-ampo sa Dios kung naalang gyud ka sa pagtuo, gidungog na sa Dios. Mga igsuon, mag-ampo ta. Kanimo Dios ang dungog ug himaya, kay ikaw ang among Dios nga naminaw kanamo. Luyo o Dios sa daghang pagsulay niining kalibutana. Ikaw o Dios wala na usob. Ikaw ang amo ang Dios. Ang Dios nga wala na usob sukad sa una hantod karon. And we thank you for you are our great and mighty God. O Dios, nagaampo ako nga ang imong balang spirito magalihok sa matag usa nga naa dinhi. Gabisan o Dios luyo sa pagsulay ang amo ang pagtuo diha kang Ginoong Hesus nga gihulagway sa imong pulong, nga amo ang Dios ug manluluwas. I pray, O Lord, nga dili kini mawala, kundili kini mo flourish pagayod Ginoo. Ang matag usa kanamo o Dios adunay mga pag-ampo. Siguro uban hantod karon wala paghihapon nakaplagan ang katubagan sa ilang pag-ampo. Hantod karon aduna pay pag-antos tungod sa ilang pagduo kang Ginoong Hesus. Ug dili man kini Ginoo, usahay dili gyud kini among makita sa amo ang lifetime. But your word is clear. Nga bisan o Dios mawala na kami niining kalibutana, ikaw permanente nga Dios nga matarong, Dios sa hustisya. Ug one day,
luyo sa mga pagsulay. Ikaw, O Dios, mutubag niining tanang mga pag-ampo sa imong mga magtotoo. Ug among matagamtaman, O Dios, ang imong pagkamatarong pagkabalaan, and we will worship you. We will worship the Lord Jesus Christ, the Lamb who was slain. Ug kanimo ang dungog ug tanang himaya, kay angayan gyud ka mudawat niining tanan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.